981. Sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon no, ang atong makauban karon sa technical side si kasamang Tani Luot o gusab si kasamang Tax Ilumba. Og sa gihapon ako moingon kaninyo maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Okay, pizza 28 sa bulan sa Oktubre tuig 2018. Okay, pila na lang ka adlaw ato na usab sa ulugon ang adlaw sa mga santos o gusab adlaw sa mga kalag o atong mga hinikugmang hingpanaw na sa laing kinabuhi. O gunya ato ning paghisgutan karon no, sa atong laing segment sa tulumanon sa kahayag no, sa pagtuong Katoliko. Sa dili pa na ako na hisgutan no, sa atong tulumanon karon, doon na lang sa tay ipahinumdom no, sa makadyot nga usa ka importante kaayo nga pagtulunan dinhi sa atong Biblia, labi na sa atong tinuhuan nga diri na no, panahon sa Kristyanismo. Kung atong baliklantawon tong giingon sa atong Ginoong Jesucristo sa Juan kapitulo 17 bersikulo 11, Juan Kapitulo 17, versikulo 21 ug 22, ang mga pulong niya nga nagkanayon. Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Atong usbon. Mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo, katong diri siya no? Buhi gyud nga nagsulti aning mga pulong nga. Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Okay. Atong ipahinumdom sa atong panahon karon nga daghan kaitang gatudlo mahitungod sa Ginoo. Ug unya wala ta maghiusa. Lain-lain ang atong mga samahan o mga pundok. Unya murabag ingon ana na lang pasagda na lang nato nga okay ra ni no. Total Ginoo ra man gihapon, si Kristo ra man gihapon no. Bisan unsang pundok basta kay si Kristo ra gihapon ang gisimba. Now
kung atong tun-an pagayo ang Biblia, dili biya na mao. Wala gyud mobuot ang atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang kabubuton, ang iyang kagustuhan, okay lang niya nang panagbahin-bahin. Sa Roma Kapitulo 16, versikulo 17, nag-ingon si San Pablo nga likayan ang panagbahin-bahin. Buot ipasabot ng mga tinahod nga tigpaminaw, buot na akong ipahinumdum nato, no? Niining nagtuon og Biblia nga dili biya nato basta-basta na lang kining panagbahin-bahin ron nga muingon ta nga okay lang panagbahin-bahin basta Ginoo ra gihapon. Hinoon daghang mga hinungdan kung ano nga gihimo ni sa tao. Usa na niya na mas nindot magutong maghimo pud taglaing pundok, no? Kay makontrol nato. Kay kung diri ra tas Katoliko, di man nato makontrol ang gusto nato diha sa maong pundok. Okay. Mayong Katoliko na may mga lideres, na may hierarchy, na may mga pari, yan na ay obispo, na ay kardinal, na pag-Santo Papa. So, but-busabot, doon ay mga lider nga maoy maggiya, silbing maoy magbuot sa administrasyon sa simbahan kay inana man gyud bisan sa gobyerno na man gyud leader, na may presidente, na mayor, na gobernador. So kung ingon na kung dili ta magpalid, dili magpailalom sa mga nagdumala sa mga otoridad, mas maayo nga maghimo po tagato. Tanaw na gud nato ng kuan kanang sa nahitabo sa Europe, sa Russia. Daghang kayo kanang panagbahin-bahin nga sana kanang naay Lithuania, naay unsa pa na Ukraine, Russia, nabahin-bahin. Ang istorya tungod kay gusto po sila maglain, parang dili sila mailalom lang sa usa ka nagmando. Pero kung maghisgot ta og pagtuo, maghisgot ta og Biblia, dili ingon ana. Kay si Kristo ang usa ka leader, hari niining ginghariana. Gapili siya og usapod ka leader nga kung wala siya, diha ta makighiusa. Ang nahitabo gud sa atong panahon ron, mag-iya-iya man ta og himo og mga leader nga si Kristo sa iyang panahon, no, katong diri siya ang leader kay siya man ang anak sa Dios, siya nagtukod ang iglesia, og naghuna-huna na siya nga kung wala na siya diri sa kalibutan, nagpili na siya daan og katungdanan nga silbing mudala sa iyang posisyon, no, iyang authority as leader, magmamando. Naasa man na mabasa sa Mateo 16:13 hangtod sa 20. Mateo 16:13 hangtod sa 20. Kadtong giingnan niya si Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o kapunungan niya. Singular na, ako. Wala siya maingon, akong mga iglesia. Then, lain-laing mga leader. No? Wala. Then, siya, tukuron ko ang akong iglesia o pundok o samahan. Tukuron ko akong pundok o iglesia. Singular, ako. Iyon, bisan gani ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog ni ini. Sa ato pa, ligon ang iglesia nga iyang gitukod. Diyon, sa 19, nag-ingon siya nga, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong, singular ha, dili daghan. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot. Now, klaro kaayo nga si Kristo, kung atog yung sabton, sumadahon yun no? Labi nagbubasa patag-ubang mga bersikulo sa Biblia, si Pedro na ang gihuna-huna ni Kristo nga maoy modala sa iyang rule, no? Isip leader, pangulo, na kung wala siya, no? Ngano man,
Kay gitugyanan siya sa mga yawi sa gingharian sa langit niya. Kay balubataon sa nang sibot pasabot anang tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Ha? Now, basaha ko ninyo inyong Biblia, kung naamoy Biblia na, sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Kinsa man ang gakupot sa yawi diha, nga pagasabto na to nga mao ang leader o pangulo, labaw diha sa iglesia. Kinsa man ang gipasabot diha, di ba si Kristo? Siya ang gahawid sa yawi. Siya ang gahawid sa yawi nga nagsimbolo sa pagkapangulo, pagmando, authority. Di ba? Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7, basaha, di ba? Si Jesus Christ ang gipasabot diha nga nagkupot sa yawi. Now, ang pangutana, si kinsa man ang iyang gitugyanan anang authority sa 12 ka apostol, kinsa man iyang gitugyanan? Si Pedro. So, nagpasabot nga naghuna-huna na siya no, sa iyang pagtukod sa iglesia nga kung wala siya, si Pedro ang magdumala. Di ba? Sa ato pa, ang katungdanan sa pagkapangulo sa simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo diri sa yuta, mao ka ng posisyon ni Pedro. Niya, kanus amang yun na realize, no? Kanus ama na realize nga si Pedro na dayon ang pangulo sa iglesia. Now, of course, si Kristo, sa diri pa siya sa yuta, naapa man siya may nanguo. Siya may leader. Di ba? Unya, kanus ama na nga si Pedro na dayon may magdumala. Now, katong namatay si Kristo, nabanhaw siya, dayon musaka na siya sa langit, no? Giklaro na diha nga samarag nag-ingon siya, Pedro, kay musaka naman ko sa langit, ikaw na mo'y magmando aning akong iglesia. Now, asa man na mabasa, no? Juan Kapitulo 21, versikulo 15 hangtod 17. Basahan ninyo na, no? Kadtong giingnan ni Kristo si Pedro nga, Pedro, gihigugma ba ko nimo? Of course, gihigugma. Tubag ni Simon Pedro. Tumana o atimana ang akong mga nating karnero. Balik na po pangutana si Kristo. Pedro o Simon, imo ba kong gihigugma? Gihigugma lagi nyor. Sa ikatuog hapon gisubli, imo ba kong gihigugma? Atimana ang akong mga karnero. Gibalik-balik ang pangutana, dayon gibalik-balik po ng instruction ni Kristo niya nga, atimana ang akong mga karnero. Mga karnero ni Kristo, di ba ang iyang katauhan ng iglesia? Iyang ipaatiman. Sa to pa, si Pedro. Sama rin na kay mukayab naman ko sa langit, ikaw na mo'y magmanduan eh. So kanang posisyon ni Pedro, importante kay na sa pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Niya karon ang nahitabo ron kay mag-iya-iya man tag pilion nga pangulo. Mag-iya-iya man ta. Niya, wa may laing pundok ron nga makita nato nga nagtudlo nga ang pinakalabaw o pangulo diri sa kalibutan, visible head. Mao ka ng katungdanan ni Pedro nga gipuli-pulihan og mga kung mabakante na. Di ba? Gika ni Pedro, dayon si Clemente, si Cletus, hindi pa ito, si Pedro, dayon si Linus pa day, Cletus, dayon Clemente. Naara na sa kanabang posisyon sa pagkasanto Papa. Gika ni Pedro hangtod karon. So mo nang makaingon ko nga ang matuod nga pundok nga usa, no? Ang Iglesia Katolika kay naaman diha ang labaw diin naagyo diha ang posisyon ni Pedro gisalo-salo sa maong mga leader nga mao mga Santo Papa. Unya timan-an biya nato nga kining usa ka iglesia nga gipanguluhan og mga sumusunod ni Pedro, mga Santo Papa. By the way, maingon siguro ang uban nga
Now, mahimo siguro Veritas nga sabton nga sakto ka nga si Pedro mo iyang gipadumala. Pero pagkamatay siguro niya wala na yung nakapuli. Now dili po na ang ituhuan. Pagkamatay ni Pedro ay nakapuli siyang katungdanan kay nasa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante kinahanglan dunay mapuli. Sama atong katungdanan ni Judas na bakante, nagpili silang puli. Unya, diha sa King James Version, giklaro ra ba kanang katungdanan, no? O, gitawag bishopric. O, bishopric. Ito pa, obispo. Kanang katungdanan sa pagka-obispo. Pamotong nag-elect sila sa kinsay nihulip sa katungdanan ni Judas ug si Matias mo'y napilian. Nakaroon ang pangutana, kanang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Pagkapangulo man na. Kay trabaho na ni Kristo, kanang magbalantay sa panon. Magbalantay sa panon. Nya, may untag, walay puli na. O nya, ang gingharian ni Kristo, magpadayon man, nasa Lucas 1:33, so kung ang gingharian ni Kristo, magpadayon sa tupa, dili mo dag leader ning iglesia ha, sugod ni Pedro. Na kinsara may makahatag ana ron og listahan. Human ni Pedro na ay ni Puli, then human ni pod ni sa ni Puli, na po ni Puli. Naaraman na sa list of popes mga tinahod nga tigpaminaw. Kay ang mga pundok ron sa tinuhuan diri sa kalibutan lain-lain mga leader nga dili ng leader, dili ng katungdanan ni Pedro, naghimo man sila ila pananglit moadto ta sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Ang unang gipili nila nga leader nga gitawag pa gyud nila last messenger of God, then anghel pa gyud. Ang ilang gihimong leader una si Felix Manalo. Na dili man ang posisyon na mao'y gitukod ni Cristo diri sa yuta, katumang posisyon ni Pedro. Di ba? Then pagkamatay ni Felix Manalo, ang gipili nila nga mupuli ang anak si Iranyo Manalo. O sila gani nagpili pug puli. Sa ato pa, kung muingon ta nga oy way nakapuli sa katungdanan ni Pedro Veritas. Oh. Mao na nga pwede na ta magpili og lain, no? Dili. Kay kana ma-inconsistent na pud ang mga misupak ana kay sila gani pagkamatay ni mga iglesia ni Cristo, pagkamatay ni Felix Manalo, ila mang gipulihan ni Iranyo. Then pagkamatay ni Iranyo, ila na pong gipuli ang anak ni Iranyo nga si Eduardo. So, ang posisyon, bisan sa ubang tinuhuan, kung mabakante, doon ay mapuli nga magmando, leader, na parehas ba sa atong presidente? Kung mabakante ang katungdanan sa presidente, doon ay mapuli, di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya karon moingon tingali ta unya tawgon di ay Santo Papa ng posisyon ni Pedro. Naabay mabasa sa Biblia nga gitawag nag Santo Papa. Now ang iglesia good sa pagsugod niya dili man na nga ug unsa hitsura sa pagsugod nga maura gyud na hangtod sa hangtod. Naman ay paglambo, naman ay pagdevelop. Now, iniadto sa pagsugod, mahimong di kakabasa sa Biblia nga gitawag og Santo Papa ang posisyon ni Pedro. Pero pag abot sa panahon kay naa sa Daniel 12, versikulo 4, ang kahibalo mag-uswag man, maglambo. No? Mao na nga, niabot ang panahon nga nakahuna-huna ang mga obispo nga atong iklaro ni nga kining posisyon ni Pedro, leader ni. Mayong gikag-leader, father, di ba? Para sa pamilya. O, yung small unit, so nga pamilya. O, ato bang small nga gingharian ba? Atong pamilya. Di ba? Ang atong itawag sa leader, father man? Di ba? Kaya nga naman, kay kanagong leader, figure na sa pagka-leader, pagka-labaw sa Diyos. Mauna nga, kung leader ka sa pamilya, father, magtarong kay kanang imong posisyon na sa Dios. Kay labaw gud. Ingon ana. Dayon sa iglesia maura pod. Ang magmando diha ang imong posisyon labaw sa tupa pader o pangulo.
Pero dili na sabton nga pader nga Dios kay usa ra may pader nga Dios, sure maamahan nga Dios. Unya kung moadto ta sa Isaias 22, Isaias 22 tudling 20 hangtod sa 23, no? Isaias kapitulo 22 tudling 20 hangtod 23. Giklaro diha nga kanang tinugyanan sa Yahweh taugon yun na kanang posisyon na taugon na og amahan father, no? Litra por litra na gyud nga kanang tinugyanan sa Yahweh taug og father. Unya kung mo balik ta atong pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7 kanang nagkupot sa Yahweh kanang katungdanana taugon po naghuli o santo. No, di ba? Holy or santo, kinat sila. So, kanang tinugyanan sa Yahweh, kung atong sabton, litra po litra pagyud gani, no? Nga ang nagkupot sa Yahweh tawag og holy o santo. Unya, sa pinadaya, Isaias 22, 20 hangtod 23, tawgon po og Father. Sa to pa, kung ikumbayin na to ng duha ka pulong, Holy Father o Santo Papa, sa to pa titulo sa Diyos na. No? Iyon sa nga, mahimo ba din as biritas? Mahimo ba din na biritas nga ang titulo sa Diyos gamiton sa leader? Mahimo. Kana daing kuan. Kana daing leaders pamilya, di ba? Nganong dalon man yan ang titulo sa Diyos, Father. Amahan, nganong tatay man ito itawag sa leaders to pamilya. Sa simbahan pa. Di ba? Pero ato lang ilahi ang pagpasabot na pag-ingog, Holy Father nga magbubuhat sa kalibutan, Diyos na. Ug mayon tag Holy Father nga tinugyanan sa mga Yahweh gingharian sa langit, mao na ang posisyon sa Santo Papa. Oh, di ba? Dili na to ingnon po nagpaka-Diyos din ng Santo Papa Veritas kay gigamit mo ng titulo sa Diyos dili. Ngano man? Kana ding kuano, leaders pamilya, nagpaka-Diyos po di na kay ang iyang title di as pamilya, tatay man, father man. Now, dili lang maayo nga gamito na nga kanang titulo sa Dios kung magpataas ta. No, kana bang mapahitas unta. No, katong giingon ni Kristo diha sa Mateo 23 tudling 1 hangtod sa 3 then dagan 8:9 nga nag-ingon siya ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta kay usa ra inyong amahan dito sa langit. Dili man na literal nga gidili gyud ang paggamit ng titulo sa Dios. Ang gipasabot ni Kristo diha kay ang mga Pariseo god mapahitas-on. Ilang gigamit ng titulo sa Dios pero mapahitas-on sila. Di siya musugot ana mo nang nag-ingon siya ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta kay usa ra inyong amahan dito sa langit. Mabot pasabot kanang pagkaamahan sa Dios kay kung magpataas mo kasama ra magong nagpaka-Dios ka ana murag imong giilog ang pagkaamahan sa Dios. Mao na ang gipasabta ni Kristo dihang dili ang ngayan tawgon og amahan kadtong mga mapahitas-on. Pero ang mapahiobsanon ang ngayan anang titulo kay sulugoon man na katong sa Mateo 23:11 sa dihang niingon siya nga ang magpaubos diha ninyo ipataas, ang magpataas ipaubos. Sa ato pa sama rang niingon si Kristo, kamong mapahiobsanon ipataas mo nako ang ngayan mo sa titulo sa akong amahan mao nang amahan, Father. Nya, kamong mapahitas-on dili mo ang ngayan anang titulo nga labaw sa ato pa, Father. Mo na iyang buot pasabot no ipagtulon ang Katoliko. Now, karon ni asa naman ta atong giingon nato nga hisgutan nato tong mahitungod sa kining pagsaulog no sa mga sa adlaw sa mga santos o adlaw sa mga patay. Now, mga igsuon, ako sa ning giuna ni gi-establish ning authority sa simbahan. Okay. Kung mahibaw-an na gud nato nga kining Katoliko mao ni ang original nga gitukod ni Kristo nga iglesia. Now, musunod naman dayon gud ang pagsalig nato nga bisag unsay iyang idili diri syuta idili sa langit. Ang iyang itugot usab sa langit. Di ba katong sa Mateo 18:18. Now, panahon sa mga apostoles wala pa sila anang pagsaulog o ingonana. Kaya wala pa man sila kahuna-huna or bago pa man ang simbahan. Now, ang fully grown na nga iglesia, mo'y nakahuna-huna na, pero dugay naman galing po ni, nasugdi. Because of authority. Now, timan-an biya nato mga igsuon, no, nga ang pagbulag nato sa authority, sa tinuod nga pundok, katumbas ni ana biya sa Biblia, hait kaing pulong ang Antikristo.
Di ba? 1 Juan 2:18-19, ako nila ning basahon, no? Kaya wala naman tayo igong panahon. Mga anak, dool na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang mga kaaway ni Kristo sa ato pa antikristo. Ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Natanawa. Kadtong namiya sa original nga pundok tawgog mga antikristo. Na? Pait kayo, no? Hinoon, na mga exceptional, no? Moral analysis ani nga di na nako ma-share sa pagkakaroon kiwa na ko'y igong panahon. So ingon na nilang, no, at tangi ninyo unya pod sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders o di ba kung makaapil ko unya sa sangka sa alauna, no? Nga ako ning hisgutan kay daghan ba kong hisgutan ani, no? Labi na sa tulumanon sa CFD kung makaapil ko unya alas 8 gabi, no? Nya hisgutan po nis grupo kay hauman sa atong pagsaulog. So wa naman daigong panahon no mga tinahod nga tigpaminaw, no? Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, pagkakadagkuan sa atong simbahan, kinalamang ang ubos ninyong galagad sa maong tulumanon, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas, ang sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahit, daghang kuskus pahit, kuskus pahit, kuskus sa oras kahago si kaayo.